Nainangutanan nako, Father, hapit na magbalhinay ang mga pari sa among diocese. Dili na mo gusto nga mabalhin ang among kora paroko. Maayo ba, Father, nga mag-signature campaign mi para dili maapil sa reshuffle of assignments ang among pari? Ha? Masabtan jud nako ang inyong pagbati kay kung buutan o maayo ang inyong kura paroko, murag daw natural ra nga dili ninyo gusto nga siya ibalhin. Apan kinahanglan sab nato hinumduman nga sa simbahang Katoliko ang pagbalhin-balhin sa mga pari kabahin na sa disiplina o pastoral nga pagdumala sa diocese. Ug ang obispo mao gyud ang adunay katungod o responsibilidad sa paghatag og assignment sa atong mga kaparian. Usahay adunay mas dako nga panginahanglan sa lain nga mga parokya o sa laing lugar. Mao nga bisan maayo ang pari sa usa ka lugar, mahimo gyapon siya nga ipadala sa lain o ibalhin sa lain. Tungod niini, dili kayo angay nga maghimo dayon og signature campaign nga daw supakon ang desisyon sa obispo. Maayong paagi ang pagpadayag hinuon sa inyong pasalamat o suporta sa inyong pari. Ug kung gusto ninyo maghimo kamo magsulat no og usa ka respectful nga sulat sa obispo nga nagpasabot sa kaayuhan nga nahimo sa pari sa inyong parokya no. Apan sa katapusan kinahanglan gihapon nato saligan ang discernment sa obispo alang sa kaayuhan sa tibuok diocese. Ato sad nga hinumduman nga ang pari nanumpa na siya nga tumanon og sundon ang iyang obispo. Mao nga andam siya muadto bisan asa siya ipadala. Ang importante mao nga ang relasyon ninyo sa inyong pari magpadayon sa pagpasalamat o pagampo. Bisan pa man kung siya magpabilin o mabalhin. O sa katapusan, ang pari, dili lamang pari sa usa ka parokya, kundi alagad na siya sa tibuok simbahan. Ug usahay ang pagbalhin, usasad paagi sa pagdala sa maayong pag-alagad ngadto sa mas daghang katawhan.